karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Basig na ay magkatabang na ko sa pikas bahin sa isla. Oh, sakayan ka nang naglutaw-lutaw. Salamat. Nay Kanoy! Tabang! Tabang, Nay! Tabang! Oh. Uy, tawagin yung pampot nga naglutaw-lutaw. Ang samay akong buhaton ini, uy. Bala na. Balikan na lang na ko si Ian. Uy, laing tao nga magkatabang na mo din, he. Ian? Ian, nansa naman ka diha? Uy. Ano? Daoy. Gitakigan man na siyang maayo. Unsa may akong buhaton ini. Ian? Oh, tugnaw? Ay, sige, habulan ta ka. Gatas. Gatas, sakto. Kinanglang makainom ka gatas. Oh. Ay, aray. Kasakit masab ni mo ginunitan. Ay, bisag gilantan ka. Buhay iko. Ayoko biya. Makuha ko katambal ni mo. Mangukay ko sa kumbag. Murag doon ako yung nadang tambal sa hilanat. Ay, naman itong akong bag. Ay, Tora. Nadalang unta na akong sulanan sa tambal. Ay, salamat. Nadagid din ako. Kinahanglang makainom ang tambal sa hilanat si Ian. Ian. Inom na ining tambal sa hilanat ko. Sige na. Yan na. Inom na ining tambal. Kana. Magbinuotan yun ka, oh. Kay wabiyala yung katiman ni mo din, eh. Ako ra. Sige, pahuway na. Maglugaw ko para ni mo. Ay paglangas niya, ah. Ay. Uy, ilang ko. Magkuha ko habol para itabo ni mo. Naunsa maning tawhana. Nagsalimong ang mani. Kalain di ining Iyan kong hilantan, eh. At manunon man di kayo. Wa bagyapon manawag si Alexa o si Ian Binoy. Wala pa man yun, sir, oy. Naunsa na magkaanduha sa isla. O, ipakuha na lang to sila helicopter dito, sir. Nanawag na ko sa Eagle Air Airport. Wa pa di ay gipalupad nga helicopter karon kay nag-check pa sila sa kondisyon sa ilang mga sakyanan sa kahanginan. Uy, mao ba, sir? Oh, mag-ampo na lang tanga na. Okay ra sila dito, Sir Ed. Mauna na ginay mahimo na to, Binoy. Mag-ampo. Iyan? Kaon na. Nakalugaw na ko. May kayo na kamata na ka. Unsa man ka? Gilantan pa ka? Kay ingon. Unsa? Ako maninoy pa sa nilang nagilantan siya. Hindi mo pa dahil kong gitabang. Di o ako mabuntagan nga basa ang akong gisulot. Ay, hilom na lang diya, uy. Kaon na lang. Ayaw na pagkiglalis na ako kay masakiton ba ka? Katali ba din mo masakit, uy? Makasakit man ka. Uy, sa pagtuon mo na ako,
Gamhanan nga makahatag kog sakit nimo. Oh. Basig kaliwat kag mamamarang. Oh, Huwag mo na kong gitrabaho. saba diha oy. Sige na, kaon na. Aron maulian ka. Mangita kong masakyan paingon sa mainland aron mapadoktor ka. Kana. Paning kamot pid mo mabuhi ko. Ito bagong ligkon nimo sa akong amahan. Ug nga nagutong ako man kang tulubakon nga ikaw may nag-ingon ining survey ining isla ha. Apta na hinuntag bagyo din hi. Basta. Santaan ka kay wag ko nimo tabang nga. Hilom na ti uy. Sigbalik ana uy. Kung mamatay ko din balik kon tagid ka. Sapa diha uy. Unay patay mo balik uy. Duhare padulngan sa kalag sa tao. Impyerno ra og paraiso. Og ikaw, sa imong kamal dito, lahos kas impyerno dong. Kitang duha ang mangambak sa impyerno, mami. Ari, iyan buhi iko ha. Gidid, napayata ka sa paghikap nako, bisan sa kong panit. Buhi iko, Gitugnaw pa ko. naihabol. Ikaw ang gusto kong hapol. Bastos! Ayaw ko binastos si Ian ha. Binastos din ang musulti tas tinuod na tong gusto. Buhiin ang akong kamot. Kundi din ako buhian. Saan mo ko nimo? Magmahay kit ka, kundi na ni mo buhian ang akong kamot. 1. 3 ra ko kutob ha. Oo. Ihap-ihap pa. 2. 3. 3. Aray! Sa'yo nagkumutang ako. Tiil na naman. Ayaw lagi ko kabuang iyan. Kay dili gid ka makapildi nako. Unsa man? Imo pa kong yaga-yagaan? Ha? Wa kay respeto ha? Kung wa makadisiplina nimong imong inahan, ako'y mo disiplina nimo. Nakabati ka? Ha? Aray! Unsa man? Usab pa ka? Kanang masakiton magpuyo na. Di na magminal dito aron dili na mabunalan. Salbahis ko di mong bayhan na kami. Hoy, ikay salbahis. Bugal-bugalan ko nimo. Oh, Alexa, nasa naman ka? Uy! Pakan na ako, uy! Kaon yung imo kay di ka pungkol. Pati man ako ba? At man na nang naong nimo. Unsaon man na mo ini pagbiya din hi. Wa may makamit na cellphone. Nabasa sa ang cellphone ni Ian. Pastilan. Pamputra gyud ang among paglaom ini. Alexa! Alexa! Nanawag na sang batlungon ay pahala ka diha. Alexa! Suga! Uy, hala. Wa man day suga sa sud sabay. Sumiyang buhaton ini, uy. Alexa! Ngano ba saba man kay ka? Unsa man ka mukhaon ka na? Ngit-ngit kayo, uy! Butang yung suga dari. Guba ang solar. Mo nga magkandila lang una ta. Di ko anong kandila. Okay. Muratag namatay, ana. Oh, okay ka lang? Unsa pagtuon nimo ining dapita? Doon ay shopping mall og makabuot-buot ka kung unsa imong gustong paliton? Ha? Unsa man? Napakong nang uni mo, maong nauyog ng utok nimo. Maong magpataka na lang kag tabi diha. Sagar ra kag demanda. Pangitag bagi. Ikaw may di masakiton. Mami, magata ka. Oh, Ati man na ako kay anak magunin mo. o kung sa pa man ni ako kitbuhat, ha? Wa ta ka ati manadong? Ha? Antosan ang kandila. Kung doon ay multo nga mutunga din sa imong kwarto, aw, swerte ka. Kay doon na kay ka-istorya. Ah. Uy. Alexa! Ay, kung kadluka ba? Ilog da, oy. Mami, didi ko ba? Ay, lagi ko pinastusi. Aray! Ah! Unsa ba ka? Pabunal ka? Di na. Aray. Kasakit sa kuwagtang. Ay, ikaw ragi, masakitan nga makamatay sa konsumisyon. Ay, salamat.
makalokat lagi kong daan o tiket para ugma. Makaapas sagit ko ni Ian. Pero, may tawagan unak ko. Kinahanglang maniguro ko. Uy, ang nihat nanawag. Hello, Yat. Hoy, Binoy. Adaan pa lagi ko ikaw lagi nihat. Nga nanawag man kayat. Hoy! Ayoko nga libisan unsa ha? Bastos ka na? Miyot man good ka para na ako. Isordi lang good ko good. Unsay toyo di ay ni mo Yat. Panuway! Ayaw lagi kong bugal-bugali! Isulti na ni mo tuyo. Uy, kiduka na kayo kuyat. May balita na babae ni Ian o galagsa sa isla. Uwa pa, oy. Ikaw na nakibalita. I-share din rin ako, Miyat, B. Gago! Ala. Ala na unsa man to si Miyat, oy. Suko man. WhatsApp din niya makontak si Ian. Salamat. Nahilom ng pastos nga iyan. Matuog na ko eh. Ugma, kinahanglang makabiya na gyud mi dinhi sa isla. Sabi niya, may nagkakos man ako. Oh. Iyan? Uy, panuway! Nga nang midog man ka na ako, ha? Mami! Sakit na! Ito ko lang ha! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!